vlog. And kaning nga vlog is random vlog. Yeah, it's random. So guys, sigatawa. Take over. O, nala inyong ham princess. Ato siya dali kay mag-mukbang daw ta. Ay, niya na. So, magpalit sa akin. Wala na. Wala na. Pansit kanton. Awahan. Guys, magpalit sa dami pansit. Ay, magpalit sa may hayaw. Sauce. Yung vlogger kay dili mo ano ay di mo istorya sigtis ni ako rin sa nakaulo. So, padulong namin sa atbang no. Pasensya sa anggaw. Yeah, kay ulan. So, dili mo rin atong sa atbang kay murag wala jay pansit ka dagari lang to. Kay ulo. Dili na sa pakita. Mga to guys. Di pag-istorya. Ay, kasi I don't know. Sino mo itong kainta dyan? Wala ako kabalot. Moto, magpalit na may pansit kanton. Ilang sali! Sali lang malakas! Woo! Woo! Ulaw na, ulaw na. Naa daw. So guys, nakapalit na may cod cheese o pansit kanton. Yellow kayo. Ano? Para yellow baby. Oh, yellow baby. Sige, yellow baby ang puti. Sige guys. Mani among kusina. Yeah. This is a dirty kitchen. Dili na ko ni kaulang amo ang kusina. Sige, go. Tirit tirit tirit. Mukbang. Hala, may itong. Ay, binakob katong kamera kayo. May may mga naglutaw-lutaw. Sure, mga people, we're done. Yan, may ka-adik ko, pansit kanton. Habis daw